Good evening to each and everyone. Welcome sa ato ang prayer meeting once again. So nindot kayo ato mga angay ng ampo karon. Maminaw ang ginoo karon sa ato mga pagampo. Paghahalma tasya ginoo. Siya mo'y nagtudlo nato. Siya'y challenge nato. Then we will do it according to his way, according to his will. Now tonight, mga this is prayer number thirteen. Prayer number 13, Ika 13 sa ato ang uh, series, a lesson about prayer. And the title of this message is, Why do we pray only to the true God? Why do we pray only to the true God? So, usahay kanang ato pagampo, wala nato natuon ngato sa tinuod nga ginoo. Kay naatay tao, gitanao. Naatay tao, gipadungogdungog. Amen? Usahay, matintal ka to post it. On Facebook, onya mayoneka, please pray for whatever pero ang imo intention is to ask. No, say ato ipaagi prayer request. Pero it's already begging. Tinguona na. Ang tinuod gyud mga kaigsoonan nga answer prayer when it is only God who knows your request. kanang ang Ginoo ra gyud nakaibaw sa imong request ba Unya ang mga tawo nga gigamit si gino, idea, sa Ginoo walay idea unsay imong need Naka nakasabot na <laughs> Dili kay ikaw gyud akong gi kwan bread nagampo jud ko sa si Ginoo bread nga gamiton ka sa si Ginoo Really Why don't you try to pray and don't tell anyone And wait for the Lord to work. Okay. Using those people, na kalibutan okay. sa imo problema. Ma feel nimo ang mga ison, ang experience nimo. Wow, thank you, Lord. Nindot ke ba? Nindut ke ang feelings ba? Ma unbeliever, ma believer, moigamiton sa si kinong mga ka because everything is the Lord's. So ato, ato tan adto niya iyagyag na mga kaigsoona ng imo mga mga problema dili sa mga kinsay gituhoan nimo nga maoy makatabang nimo amen. amen so nahimo silang kompetitor uh, sa Ginoo so kung nahimo na silang competitor sa Ginoo kay nagdahom ka nagtuo ka na sila gamiton sa Ginoo Kompetitor. ikaw na gabuot Your faith is upon those people. Nahug na silang false. Because there is only one true provider. And that is the Lord. Please open your Bible to the book of Jeremiah chapter 29. And we will read verses 8 to 9. Let's all stand please. Let's read all together. Please go. For thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, Let not your prophets and your diviners that be in the midst of you deceive you, neither hearken to your dreams which ye cause to be dreamed. For they prophesy falsely unto you in my name, I have not sent them, saith the Lord. Heavenly Father, we thank you, Lord, and we praise you for your goodness into our lives we thank you for the holy spirit lord to understand your message thank you for the church for putting us all together to become one body it is your body and we thank you dear god for the bible thank you for this time that we could pray together but before that i pray dear lord that you bless us with your message and please use me empower me to preach your word o god boldly and with wisdom For your glory we pray in Jesus' name. Amen. You may take your seat, please. The Bible says, The Lord saith, mga iso, nagsulti ang ginoo, Let not your prophets and your diviners that be in the midst of you deceive you. There will be people, mga kaigsunan, holding the Bible, telling you something what to do in your life. Remember, wala to sila gipadala sa Ginoo para nimo. Remember unsay gisulti sa Ginoo? I have not sent them. Now, every churches naghatag ang Ginoo og usa ka pastor para giyahan ang mga katawhan sa Ginoo, mauna ang tao nga gipadala sa Ginoo for you to listen. Because what he will preach to you is what he heard from the Lord. Mga kaigsunan, paminaw mo sa gipadala sa Ginoo ninyo. No? Ayaw ninyong i-compare ang inyong pastor ngadto sa lain nga pastor. Abi kay friend mo, abi kay suod mo, abi kay uh, ni respeto kaniya, abi kay taas imo panlantaw niya, then wala nagparihas of obviously dili parihas mga kaigsoonan tungod kay managlahi og field. Amen. Now, you're listening to another pastor, but you are here working. Sige pa buwan, sige na. No. Dili, magmatch. mag-match. Dili mag-match. So muna, nagka-problema ang mga Kristuanon because that is what the Christians are doing. Listening to another another pastor. Ingon sa Bible, mga ka So verse number 9, For they prophesy falsely unto you in my name. I have not sent them, saith the Lord. So mag-careful ta kinsa imo gipaminaw. Mag-careful ka, mag-careful ka mga kigsunan kinsa imo gisunod. It should be the Lord, it should be the Lord. Because it is the Lord who knows everything that you need to do. Sa particular nga lugar kung asa ka gibutang sa Ginoo, dili si nga naa ka sa Lapu-Lapu. Dili si nga naa ka sa Lighthouse Bible Baptist Church. So gihatang ang mission para aning simbahana, dili si piyat, nga nung kamo ang naadiri. Now, who is trying to uh, snatch you away from that will nga gihatang sa sa church? The false prophet around you. Na Nagpaka- nagpaka-aron -nagpaka ing nun nga kanang kaibaw. Nagpaka-aron ing nun nga Nasayon kung unsay kabubot noon sa Ginoo. Sayon. And that is why your life is being miserable. Naglibog na ka. Muna ang uban, manghawa na sa mga kasimbahan Nga man, lain ang ipaminaw. But if you are just listening to the man of God na ipadala sa ginoon ni mo, you will never miss. Kung ibuhat ka sa mga challenges nga gihatag sa pastor. Kung namilaw lang yun ka, you will never miss. Mga igsoon. And then you will see the progress sa imuha nga pagtrabaho diha sa buluhat sa Ginoo. Makita ni mo ang blessing sa Ginoo. Kaya di ba kanya tagaan kung wak So muna careful ta. Magbantay yun ta mga kaigsunan. So nga adto man mo ampo sa buhi o tinuod nga Dios? Nga naman, number one, number one, mga Ikson, because He truly cares. He truly cares. Siya lamang ani care ni mo, and that is why, in the first place, God put you into His body, where, where, where Jesus Christ gave His life, and then He gave you a pastor to teach you. Kaklaro anak akin? Bangga kay Igsunan? Wala na kanya gipasagdan nga way mutudlo ni mo? Nga laliman ka ha? Bisag wala gipaminaw ang pastor, magsigi ka tudlo. Because that is God's care for His people. Bisag obvious na kayo mga kaigsunan nga ang mga, ang mga membro sa mga kasimbahanan wala nagsunod sa giwali sa pastor. Ang pastor, wali ka Because it is our responsibility to teach you and to tell you what God wanted us to do, mga kaigsunan. Imo na ng tulubag gutuman kang sadi. And this is the care of God for you. Na atay church kita, gipundok ta sa gino, isip o sa kasimbahan, care na sa ginoo. Laliman ka mga kaigsunan kung man naong niyo, o sa may goal atong maset, o sa may dream nga atong maabot. Wala. Nga man, managlahig mga naong ang makita na ito every day, ay every, every Sunday. Pero nga iya man yung gi, himong local church. Nga nung, gi, tawag itawag man niyang body. Pwede ba ka mag-ilis-ilis part? Unsa ka, manika? Diba? Di ba? Di man Tinuod man dili. Pwede yung mag-ilis-ilis -ilis kamot. Ilis-ilis og kanang tiin. So kita, lawas na ni Kristo mga kaigsunan. Gibotangan ta ug ka mga kauban din para magtinabangay ta. Sa pagsunod sa gisulti sa ginoo gisugo sa ginoo nato. In Jeremiah chapter 29 verse number 11, the Bible says, For I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. Pilting luuya sa mga tao nga wa kadawat sa care sa ginoo mga kaigsunan. Ang ilang kinabuhi na nga guba. Unexpected end. Kaya naman, ang nakabot nila silang kinabuhi, evil. Muna ang, ang, ang mga tao, mga igsoon nga dili mo sunod sa ginoo, their life is miserable. Because there is no peace. Kaya ang ihatag sa ginoo, the thoughts of peace, and not and not of evil to give you an expected end. Kay baw na kausay may tabo mga kaigsoonan. Kay baw na kag may tabo kung ikaw wala ka diha sa Ginoo. Kay baw na kausay may tabo kung imong kinabuhi wicked. Gisulti naman na. Unya mayon ka surprise, na surprise. Surprise ba na mga kaigsoonan? nga klaro magkaingon sa Bible, sugod so pa sa so Old Testament, mga Iksyon, if you obey, blessing. If you disobey, curse. Kunya, masurprise pa ka. So it is expected that if you are going to follow God, you are going to live a peaceable life and a blessed life. But if you are going to walk in a wicked way, so expected na nimo nga ang imong kinabuhi, bati ang imong kinabuhi, kanang miserable. There is no surprise. Expected mga kayisunan. Look at Psalms 45. Atras In Psalms chapter 40, verse number 5, the Bible says, many O Lord my God, are thy wonderful works which thou hast done, and thy thoughts which are to usward, they cannot be reckoned up in order unto thee. If I would declare and speak of them, they are more than can be numbered. Amen. Amen. Di maihap. Amen. Mga igsoon. Nga dudahan pag ang ginoon, nga di siya kay himo nato mga igsoonan o something good. Nga si David na Lord, daghan na kay kagibuhat ng mga nindot, ng mga butang, kung butangan, kung ipon, Lord, di na maihap di na maihap mga kaigsunan. Namakak ba si David? Wala. Si David nag sa iyang personal nga experience sa ginoo. Na ang ginoo, tinuod, nga mo care yun. na si David, ang tugas siya ampo sa si ginoo pirmi. O niya, na, naabot ang panahon sa iyang kalibog, naabot ang panahon sa kabukaton siyang kinabuhi, niyo siya, Lord, search my heart and know my thoughts. Know my thoughts. Kay ang ginoo nagunahuna og nindot para ni David, pero naguba, nalain niya ang kinabuhi. Muna siya ni duol sa ginoo. Kita po, kanindot sa planos ginoo sa itong kinabuhi, pero ngano nangaguba man. Because we seek from something else who really don't care about us ta dagan sa kalibutan. Ano may huna-huna sa kalibutan para nato? Unsa may plano sa kalibutan para nato? Unya niya kabot-bot ka sa imong kinabuhi. Ano may imong plano para sa imong kinabuhi? Huwag ka kay mga kaigsunan nga ang imong gibuhat every day is destroying you. Destroying you. Wala mo sugot ka mga igsoon nga mo na subayo ni mo. Now, who really cares about you? God. Amen. Only God who truly cares about you. What about the Bible? Casting all your cares upon Him. For He cared for you. Amen. At to ilabay, tanan, Lord, I'm sorry, Lord. It is you who really loves me. Amen. So, mo gaan kinabuhi, mga kaigsunan. Mabog at lang ni atong kinabuhi kung nagpalayo na ta sa tinuod nga nag-care na to. Paralili sa mga anak ba, mga anak, layasan nila ilang ginikanan, uy, sultihan ta mo. Wala na'y mas mo care pa nimo kaysa imong ginikanan. Are you listening? Wala na'y mas lain nga mo sa pupo nimo kundili ang imong ginikanan iba ba? O karon, nahimugso ta diha sa pamilya sa Dios. Mga iksoon, sa diha makasasala pa ka, gigugma na ka sa Ginoo. Mobito na ningon sa John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten son. Amen. Nahigugma ang Dios sa kalibutan. Apil sa dihang wapatan na luwas, gihigugma ta sa Ginoo. How much more karon? How much more karon? O bitaw na niyo na gino, kung ang imong kalag na akong akong ang akong kinabuhi akong gi-provide nimo how much more kanang imong mga panginahanglan karon How much more kanang mga panginahanglan nimo karon So we pray only to the true God because he truly cares Number 2 because he listens He listens. Jeremiah 29, verse number 12. The Bible says, Then shall ye call upon me, and ye shall go and pray unto me, and I will hearken unto you. Are you listening? Ang ginoo mo'y nag-challenge na to, mga kaigsunan, you pray. Ampu mo na ko. Call upon me, and ye shall go and pray unto me, and I will hearken unto you. Pero kung imutan majority in this world mga kaigsoonan, asa man ay ampo ang mga tao? Asa ni ampo ang mga tao? Sa gitawag sa kalibutan nga Dios nga dili tinuod nga Dios. Psalm 115 please. Psalm 115. They are a dagan ang mga tao di Una, so verse number one, Not unto us, O Lord, not unto us, but unto thy name give glory for thy mercy and for thy truth's sake. Wherefore should the heathen say, Where is now their God? Because they, they want something nga makita nila. Ang mga heathen. But our God is in heavens. He hath done whatsoever He had pleased. ang tawag anang other gods mga ikzon. Their idols are silver and gold, the work of men's hand. They have mouths, but they speak not. Eyes have they, but they see not. They have ears, but they hear not. Noses have they, but they smell not. Unya na, na ang mga tao diha majority of of the people of the world mga kaigsoonan na diha in tao nagludluhod na diha nagsigig ampo, na diha naghatag sa ilang panahon. Ngayon ang Bible, na ay mata di ka kita, na ay ilong di ka simhon, na ay baba, di ka sulti, dunggan di ka dungog. majority of the people of the world is on praying to that idol. Hinimo sa tao. Ay ko nalang imagine, unsa na siya nga klase nga makita na karon sa atong panahon. Nga diha ang mga tao, mga gino, na diha gaampo mga kaigsuonan. Pasalamat sa Ginoo, giluwas ta nakasabot ta mga igsoon that there is only one true God that listens. Amen. And that God is the one who died for you. Amen. That God is the one who created us. Amen. Muna ni nakanindot mga kaigsoonan nga naa tay Bible nga mabasa. Yes verse number 7 they have hands but they handle not feet have they but they walk not neither speak they through their throat. Ingos Bible igsoon listen they that make them are like unto them so is everyone that trusted in them. Kada kung problema kung naa diha ang imong pagampog pagsalig And don't you know mga kaigsuonan daghan kaayo og mga bag-o nga klase nga idol ang gibuhat sa yawa nga ang mga Kristohanon na biktima magbalik unbelievers biktima ni pero what about sa mga Christians Daghan kay ta mga kaigsunan nga gi-replace nato sa Ginoo nga atong pagsalig tuan na sa butang, atong pagsalig tuan na sa tao, atong pagsalig tuan na sa lugar, atong pagsalig tuan na sa business, atong pagsalig tuan sa trabaho. Wala na sa Ginoo. We forgot to pray to the true and living God who listens. We forgot because we know what to do. We forgot because we are master of what we do. We are a master of what we do. Morong na andan na taba. Kabantay mo sa tao, mo na failure. We stop communicating to the God who listens. Mora pagabut na sa panahon nga naigot na tasa to mga sipiat, so dihat na dayon tamo anton na diatas ginoo Lord sorry Lord tabangi ko Lord, no. Kung naminaw pa lang ka, wala ang tayong unana. Pareha na ba, kanang atong makita na ito, mga kaigsunan? Daghan mga membro sa church, mudon sa pastor. Pastor, tambagi ko, pastor. O problema, mauni, pastor. O sige, magampot as gino, mauni mo buhat ton, ha? Huwag ibuhat. Yang pagkahuman na kanidisubay man, so naigo sa iyang disobedience. So nahimo siya problema na hinoon sa pastor. Ngano man, kung panalitan maka-overcome ka sa imong pride, nibalik ka sa pastor, pastor, ako nituman sa imong giingon, pastor, akong kinabuhi, pastor, piting paita, pastor. Natulon na may imong pride. But some members of churches, taas kay garbo. Mo backslide, mo palayo sa pastor. Kaya nganoman man, ang pastor, nanunglo. Ang pastor mo'y nagkaingon, Ganong nung naingon ani ako kinabuhi, kaya iyan na nang giingon sa una. Ang pastor ba din naingon? Nga ang pastor, gabasi ra na sa pulong sa ginoo. Wala, dili ni mo ma-overcome imo pride. Pero pasalamat ka kung na-overcome ni mo. Then you, you, you come back and then there's no other way, mga kaigsunan, to regain, to regain your faithfulness to the Lord. To go back kung asa ka na pandun and do the first work, it will be harder than the first. Tinood ba na? Mas na magtukod kaysa mag Labi na ang natukod iyo. God's plan that you will become a, uh, a 100-story building. Ikaw. Pero gabot-bot man nagtukod na ka, o 10-story. Pagka-realize ninyo, ay, 100 story, mandi ako. Your foundation is not enough. You need to destroy the 10 story in order to re to rebuild or to build, rebuild, in order to build the right one which is 100. And to reach the will of God in your life. Pa ito eh. Mga kaigsunan, you need to destroy your will Amen. in order to have God's will. Amen. Amen. Pero kung musunod na Diyo from the first, surrender your will, wala'y well, repair. Ang nabuild siya imong kinabuhi is the will of God. Mga kaigsunan, ang nakanindot, dili ka mahimong ignorante because the Lord will really listen to you. Amen. Ang pangutana di ara, if God who created you and who died for you will listen to you, ang question ako kanon, will you listen to God? Will you listen to Him? Kaya naman diha ang problema. Wala man sa ginawa ang problema. Na nato ang problema. We do not listen to the Lord. We just keep on talking and talking and we do not listen to Him. Mara kita na pirmil nag-istorya sa ginoo, Nagbasi sa atong gusto. Niyo gusto pata i-bless atong gusto. Mga the Lord will allow you to pass through the Red Sea. Meaning, God wanted you to pass through the impossible in your life today. May ganito, akong experience karon. We are buying a property without money on our hands. Did you feel the pressure? Honestly. Naka-feel mo sa pressure nga namalit tag property, naka-feel mo? I did not see it in your in, your offering slip. Now some of you participated, but I don't think na na-pressure mo. Sama sa tubang. But, you know what? Ako, personally, I am not pressured. I am excited. Muna kong si niko, kiboka, the way you believe in God is how God works in our life. The way you trust Him is the way He works in you. Do you want God to work in your life? Amen. Amen. Trust Him. Amen. That He knows. Amen. Trust Him that He could provide. Amen. Amen. Trust Him. Mga igsoon. Oh, naglisod gani sa sa tawhanon nga pagtanaw ha. Di gani ta sa yuta diretso. Unya three story building pa. Do you know how much a three-story building is? You're talking about millions. Kapilag ipilo ang yuta. Ang presyo. Pero na-pressure ba ko? Sa dihang ang ginoo, nag-challenge na ingon na Ulay, Wala eh. Gano man. Siya man ang provider. Siya ang provider. And he listens. Ang importante mga make sure that you also listen. Amen. Because God will challenge you. Big challenges, mga igson. If you do not listen, mm -hmm. you will be fearful. Mahadlukon ka, kundi ka maminaw sa and you are going to follow His guidance. Makita nimo ang possibilities. Amen. Amen. without making your own decision. Ang pinakasure ngayon ako, mga eXo. The the moment you begin to follow the Lord's guidance, you will change a lot of things in your life. You are going to change a lot of things. You know why? Because originally you are not walking with the Lord. Originally. Now when you begin to listen to Him, ay kung gino. Ay, kung nga side by side inyong utok, murag, ebony og ivory. Sa piano. No, side by side ba na sila, the black and the white, the ebony and the ivory. Di man ingon na lang, inyong utok sa ginoo. Ingon na ginoo, my thoughts is higher than your thoughts. So obviously, layo ra kayo. O karon, wa ka nagsunod sa si Ginoo mga kaigsoonan, you do not listen to him. Question. If you don't listen to him, will he listen to you? Na ang problema. Mora niyo na Ginoo ay magpaminaw atong mga false. Ako inyo paminawa because I listen to you. Nasabta na to, mga igsoon. Mana na mga answered prayer na asay mga unanswered prayer na mga neglected prayer because you do not know what you are asking about lima ka inay mong gisunod dili siya unya pagkauman mangay kag tabang niya you are not you don't know what you are asking it is not my will it is yours unya ako imo patabangon mura ka bang ganahan ka nga mo mubuhat ani imong gusto niya ang ginoo imong pagastuhon no unsa ka mo provide siya dili oy pero kung ang iyang iyang kabubuton mo imong buhaton obviously the lord will provide Amen. the lord Amen. will provide hallelujah mga igsoon number three and last nganong adto rata mo ampo sa tinuod nga dios because he is with us na nung ngita pa magaglaan, yan haam siya nagkuyog na to. Now, do you understand that when you got saved, God gave you the Holy Spirit and will stay with us forever? Sa atong kinabuhi? Nga siya mo pamatood na to when we die, mo mo pamatood nga to sa gingarian, sa trono, sa, sa, amahan, nga ikaw luwas. The seal of our salvation. Mo na bangga kay Jonan, ya samtang naa pa ka diri ang balang espiritu ng gisilyo sa Ginoo sa atong kasing-kasing is the one helping us to pray. And then you are praying to the wrong God. Mao na ang problema. Mo na ang mga luwas dili na gyud mo ampo og idol. Because the Holy Spirit will disagree. Mo na ang mga walay Holy Spirit di kasabot. Masuko sila sa mga tao nga dili mo worship og idol. Kaya wala man sila yung Holy Spirit. Ang naan nila is knowledge from men nga mao ilang namat-an, mao ilang gituhuan nga mauna abi nila mao. Pero dili gikan sa Ginoo, nga tudlo. Ari sa Jeremiah chapter 29 mga igsoon and in verse number 13 to 14. The Bible says, "And ye shall seek me and find me. When ye shall search for me with all your heart. And I will be found of you, saith the Lord. And I will turn away your captivity. And I will gather you from all the nations and from all the places whether I have driven you, saith the Lord, and I will bring you again into the place where I caused you to be carried away captive. Ibalik ta mo kung ah, asa gyud mo ang Pag kanindutan na, na picture out ko ba Lord, dili mo gani nagsugod sa babag Lord. When you send me, dili sa babag Lord, dili, dili. Walking distance lang. Kung diinta nagsugod. Hindi na taral-taral ta, mga kigsunan, tungod sa atong disobedience. Hala na, na diindiinta, na sumugtabi sa But look what God is doing. Amen. Ibalik ta. Kung diinta nagsugod. The Word of God is real. Amen mga igsoon Tinuod ang pulong sa si Ginoo He is with us Amen. Kung ang Ginoo gasaad ani gasulti ani nila mga kaigsoonan nga wala pa'y panagsilyo sa balaang espiritu. How much more today Amen. How much more today Good. So kung gi-challenge sila sa si Ginoo nga ampo mo pangita ko ninyo kay makita nako ninyo makita ba nang wa diha na makitaan ba ng wadil sa kung saan pangita, mga kaigsunan? Wala, diha! O makitaan ba ninyo mga member na absent? Karoon? Diri? Dili, kiwa man diri. Pero mga kaigsunan, niyo nang gino, pangita ako kay makitaan ko ninyo, meaning na arang gino! Pangita ako, pero ang requirement with all your heart. Nag-usap ba ang gino sa dihang naghatag na siya balang espiritu? Labi pangitao na pangitaon nato siya with all our heart kay naa siya nagpuyo sa atong kasing-kasing. Makita nato siya mga kaigsoonan. Dali makansaad sa Ginoo, sa pangitao ko ko nimo with all your heart, I will be found of you. Amen. Kisa na ingon? Say it the Lord. Unya luwason ta sa si Ginoo sa pagka priso. Sulti ato mo mga kaigsoonan, I am going to preach hard about captivity. Job is being in captive captivity na? Uy, paminaw mo ba? Kaklaro ang ng captivity? You cannot do what you supposed to do? Mm. Di ba? O tara, may sugod na itong build on niya. Karoon o, oh, nasigyan mo ng panglimpyo. In your own, ha? In your own kanang kwan, kanang uh, schedule. No? Sabot-sabot mo. Oh, limpyo ito ba? Rin? limpyo na dyan. So, kada kung tabang, anak, mga kaigsuunan nga, makita rin yung limpyo na. Mag, ma, makita sa kanang mususi diha nga engineer unya para ang architect nga para mag, maghimo sa plano maka maka visualize na siya ngano man inyo nang gilimpyuhan kada kung tabang anak kaysa inig anha sa architect magakaigsonan ngana di siya makakuan ang iyang first request Pwede hawan na Pastor? So, ano gina? Kay baw na ta, nga nung ato pa huwaton, nga i-request, nga kay baw na ta, kinala na siya, limpyuhang. O. Oh. Kanindot, mga iksyon. Ayon yung isalig. Si Brad John, akong gibadlong atong the other day. Gapon. Ako si gibadlong. Wapan ako na-post kay why, why internet. Ako giban Brad, ay palabi Brad, siya nagabas dito. Si Ma'am Silin o si Ma'am Lani, gadag sundang. Pero nangitag away ba? Tuasa mo ma'am. <laughs> Nanapas sila dito. Ito kanindot. You could do something. Mga egsyon, limpyuhan ang lutin. Limpyuhan. That is the first step. Amen. And do not forget who is with us. He is the one that will guide us. Sayang gusto ang simbahana mo na tungi And let's not be afraid because he said, "I will never leave you, nor forsake you." So, kung sa unang panahon pa si Kristo na matay sa cross, gilubong o nabandaong ni Sulti na ang ginoo ani. How much more can we? Matthew seven seven, please. Matthew 7.7 unsay gibuhian sa ginoo sa Jeremiah paminawan ni ang Matthew 7.7 The Bible says, ask and it shall be given you seek and ye shall find knock and it shall be open unto you Are you listening? Pangayo kay tagaan ka pangita kay makakita ka sa Ginoo. Karon pa dili na may tabo. Nagitagaan na ta sa balang espiritu to live with us mga igsoon. Amen. In verse number 8, for everyone that asketh it, receive it and he that seeketh it, find it and to him that knocketh it, it shall be open. Amen. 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 Ya yeah, dita mo tuana adto ta mo yango-ngo sa mga kinsa-kinsa diha. Come on. Bona hala, na ang inyong kagalingon. Tibukan na mga kaigsunan. And focus on Jesus. Amen. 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 Ayun na siyong nahuna. Kitsa kay, kitsa kay makatabang na ito. No? Kinsa kay mga na ay gihatag ang ginoon na ito. Focus ta. Amen. Saligtas ginoon. Amen. Amen? Saligtas ginoon, mga igsunan kay maanad tagsalig sa Ginoo bisag unsa pa mo at ibutan e, ni astubangan nato mga challenges very easy amen amen very easy extension churches mga lote very easy amen amen so, may babag heart amen amen listen to pastor ask amen. amen and it shall be given you That is the Lord's challenge. Amen. Kaya ang katong mangayo, tagaan. But make sure that you listen first Amen. before you ask. Listen first before you ask. Maybe you are asking the wrong thing. Deuteronomy 4.29. Ang saan mapag-ask? Balik na si Deut Arita, Deuteronomy 4. chapter 4. Uh, Unsaon pag-ask? In Deuteronomy chapter 4, verse number 29, the Bible says, But if from thence thou shalt seek the Lord thy God, thou shalt find him. If thou seek him with all thy heart and with all thy soul. Praise the Lord. Amen. Now, this is Old Testament. ang pagpangita sa Ginoo with all their heart and with all, all their soul mga kaigsoonan na ay dako da, na ay diferensya gamay sa atong panahon karon unsa man ang diferensya mas privilege ta karon to seek the Lord with all our heart and with all our soul Ngano man tugod ani mga igsoon Romans 5:5 Mas privilege ta In Romans five five mga kaisyonan igos Bible and hope make it not a shame because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost which is given unto us sa unang panahon wala pa'y Holy Spirit ngagihatag sa ilang kasingkasing -kasing, mga kaigsonan. but in our time we have the Holy Spirit amen, amen. and whatever you are hoping for. you will not be ashamed. Amen. Para ako ga hope ko mga kaigsoonan one day makita na na diha ang building. One day makita na nato mga kabataan nagmarcha na padong diha. One day makita na to nga pag nakakita sila bata mga kaigsoonan nga luoy kaayo dad ana didto sa lighthouse. They will seek for the lighthouse. We could expect something good if we are following the Lord. Amen. Amen. And that is why we pray only to Him. Amen. Never rely on people. Kaya na mag-rely ka mga tao, si, mura ra og nag-ampo ka diha niya. Di ba, when, when we pray, we tell our needs, Amen. we tell our feelings, we, we, we tell the Lord. Amen. And if we tell that to people, mura siya atong gipulis gino. Unya sa dami istorya ta, murag ga expect ta, mentag mentag tandugon tu sa Ginoo. Unsa so lagi sa Ginoo palagka nagampo dritso? Amen. Ay mo hope ba ka kay nagbalik yo sunod wa makatagda. But if you are going to go to God mga igsoon, your hope will not make you ashamed. Amen. Amen. Because in the Lord, hope make it not ashamed. Amen. Ngano na tabo na? Because God gave us the Holy Spirit already. And His love, He shed abroad sa atong kasing-kasing, that we will understand His heart. Amen. Kaya kung wala tagay sa gugma sa you Gino, know, we cannot understand His heart. Muna nga, ang atong heart is to get, but God's heart is to give. We cannot understand that. Nabi na, wala tay makuot. Nya, give, give upon. Di ba kapoy mo give? Basta wa kay heart sa ginoo. But you can understand the heart of the Lord. And that is why, mga kaysunan, it's joyful to give. Lami kayo eh hatag. Kanang pagpaghatag ba? Lami kayo kanang bisyuhon. Are you listening? Kaya kanang paghatag bitaw nga, wa kanang ngitag, why nanan ng ako Diba? ba? Na mo nga nganya pastor nganong picturean man ato kanang mga tagta. That they may see what their forefathers are doing. Amen. Unya usa gisulti sa Bible. You tell your children and your grandchildren about this. So it is part of God's command. Pasalamat natin sa ginaw karon. Nga naanay video, naanay camera. Na para ang ato mga kaapuhan unya ang umaabot, they will see. Mo well, masayon kanon kaysa ilang panahon. Masayon karon ipakita mga igsoon unsa kanindot ang Ginoo. Pero do not pray to the wrong god. Pray to the true god. Pwede pa ta mabiktima sa wrong god magpaka magpakadyos Dios mga kaigsuunan. Magpakahiro. Murag mo'y provider. There is no one here that can replace God. Amen. Not even our resources. Amen. Let's use our resources the way God wanted us to use it. Amen. Amen? Not to honor the resources, but to honor God who gave us the resources. Nasabtan na ito, Iksuan? Unya duko lang ta trabaho ta duko ta trabaho para sa himaya sa Ginoo duko ta trabaho nya mio de ka lagi mo nga kita tig trabaho kay ingon pastor duko ta trabaho sa ministry amen dili trabaho sa lain tao kay mo may himo, ni mong Dios unya wonderful ka ayo ni mga kaigsoonan and this is a big challenge for us and don't be afraid we have a god who cares for us And we have a God who listens to us. And we have a God who will not leave us. Amen. Na arasya. With us. Every head bow. Every eye close. Heavenly Father, thank you so much, O oh God, for the message that you have given us tonight. Thank you, Lord, for this wonderful opportunity. You have given us hope. And please help us. ma-usika ang hope ngayon gihatag namo. mo Help us not to depart from you because we believe that as you promised us that you will never leave us nor forsake us. Tinuod yun na siya, Lord. Usahay, ma-feel lang naman wala ka kay kami ang nagpalayo niya. But nevertheless, di wala gud di, gihapon di, di, di gani ka na liya na Di liya. Nihunong raka o guide because Your, your children are not listening, but please, Lord, please allow each and every one tonight to listen to you and according to your guidance, we we'll follow you, Thank you for all the challenges and thank you, Lord, for these uh, prayers now. Amatay Lord once again and we give you all the glory and the honor.